Hi, hello mga kabisdak. So, karon ang atong drama mga asoy ni Kuya Gulyat. So, mystery drama kini atong madunggan karon. So, ang sugulanon ani bugti sa bugas mais. So, adunay mga gihatag nga kamaayuhan gikan sa bugas mais. So, bani ko ninyo sa pagpaminaw sa maong drama karon August 1, 2026. So dili na nato ilangan nato nang isunod ang maong drama, mga asoy ni Kuya Gulyat. Si Kuya Gulya! Mga bata! Amen ni Kuya Gulya! Kabutan ninyo ang mga bata mo! Liwat mo na ko! Hinahinay lang mo katawa kay masudlan og langaw ang iyong baba! Asuhin na ni Kuya Gulya! Sige! Panglingkod mo, palihog mga bata kay dura ko espesyal nga asoy para ninyo gigan ni Kuya Gulyat ninyo! Pareho mo! Mao ni istorya ni adtong karaang panahon dunay agta nga usara kabuok ang mata! Bigo, kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag nimo. Unsa man yung hatag na kumigo? Akong ihatag nimo ang akong tus-tus. Tustus? Og dito nagkasuod og nag-amigo ang tangaw sari mata o kang buutang bata. Og unya pa yun. Uy, kinsa man tong nangablit sa akong likod. Agba! Mga asoy ni Kuya Gulyat! Ang butan na bata, malipay na gulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela, si Teacher malipay. Mga asoy nga kay bulungan para nato nga mga bata. Ang butan nga bata. Ni tatay mo tuman. Mga asoy ni Kuya Gulyat. Dalikan ninyo sa RMM Production Center. Tatak! RMM! Si Teacher malipay. Kaming mga bata. Uutan nga bata. Bugti sa bugas mais. Ma, wala tayo malungag mo. Mao ba, nak? Tanawa ko na sa lamisa anak kay basig na apay paan diha. O, nagyan mo. Ako namang gitanaw. Mao ba? Unsa may kanon ni mo ron? Dili pwedeng mo eskwela kang away sud ang imong tiyan. Sige lang, ma. Okay ra. Anto na lang ko. Ayaw anak, kadiyot sa. Ma, ay nalagbangon, ma. Luya ba kay ka? Siya may kuhaon ni mo? Napa may sobra diyang agamay ng sinunog na ko nga mais. Magtatag kong initubig ha. Aron ko tawon ni mo ang sinunog nga mais. Aron mainom ni mo ang kape nga sinunog ha, nak. Ako nalay kuha, ma. Asa man ni mo gibutang? Ako na lang lagi. Aron basag makalihok-lihok ko panagsa. Hindi kay, naumang kay sakit. Luya mo kay ka. Malipong ra ba dayon ka? Ay maghinay ramang ko. Abi akaka ko kay mubangon ko. Miss mama dito eh. Dili ko dit. Ilay lang, ma. Bitaw, naghinay raman bitaw ko nak. Ay hain na ba to na ako nabutang oy. Ako lay pangita, ma. Ay di ara. Salamat sa Dios. Anak, ania o ko tawa ni ug mag-init una kog tubig. Ha. Ako na, ma. Sa'yo pa man sad. Di pa man kumalit. Nahala sige. Pag-init og tubig nak. O, ma. Lami asa sinunog kape mo eh.
O maayo ginastiyan dong. Makaluwas nas kagutom. Induta din yung bugas mais man, no? May mo sa siyang kape? Uy, imo ra na siyang isangag. Hangtod nga mo brown siya. Manimaho na siyang sunog. Inigpanimaho na niya, awhaw ason da ini kayo. Unya, pwede na dahin mo siyang himuong kape. Mo nang gitawag na siyang kape nga sinunog. Lami bitaw, ma. Adoy niya kung himuan na, ma. Ano na ako na imusanga kung bugas mais sunod. Ay, oo, nagtudloan niya, tika. Ang bilan ba yati kape, ma? Akong gitunga. Naurot naman nun. Imong hinimo nga sinunog mais mo. Ay, sige ra, uy. Para imnon man sad gyud na. Sige, ma. Nya, adto na ko. Mayo kay sayo-sayo pa. Ano na dili ko magdali sa paglakaw pa dong sa eskwelahan. Sige, anak, sige. Amin ko, ma. Kaloyan ka sa Diyos, anak. Takos ko, mama, bi. I love you, ma. Bye-bye. Babay, nak. Amping ka, ha? Ikaw sa daw. Amping ka din ni. Balik dahin ko man sa klase, ma. Alam niya silang ikaw, anoy. Gutom na noong kong sa mata. Sakit na kong tiyan, eh. Gutom na kay ko. Mainam na kong tubig. Ay pa sila. Lami og mga pagkaon. Ako taon wa. Bobin ay naglaway itong ikaon. Ninanaw sila nako. Ila kong gikatawan. Loya! Way kaon sa bubit! Way baon, way kwarta! Pobre kay siya! Lain na nila. Ila kong gikatawan. Loya! Abi kayo makoy pagkaon. Abi kay nitanaw man ko nila. Abi kay pobre lang ko. Katawan lang ko nila. Wala siya kay baho ko. Na siya kagutom na sa kuntian. Obet! Oh. Uy! Ano na amang ka din sa ilam sa kahoy nga ka siya? Hala! Nagilaklagi ka! Nga naman ka! Wala oy. Unsay wala, uy! Uhilak day ka og wala! Nga no pa? Ila kong gikatawan. Kay mitanaw ko nila nga nagkaon. Ha? Mga malditog maldita gyud ni sila, uy! Katawan di ay kun mutanaw lang nila! Kay naglaway man ko nila nga nagkaon. Abi ka niyong tanaw, naglaway na day dayon! Kay tinuod man sad. Gutom man kayo ko. Wa man ko'y baon. Ila kong gisinggitan o pobre. Uy kaon. Uy baon. Ha? Mga patik na silag batasan, uy! Tawag-daugon lang mga pobre! Sakti lang kung pobre kay buutan man sad ka! Tsagdila na sila uy. Tinuod man sa Jud nga pobre ko. Luuyan ni mo, bubit, uy! Gutom ka? Oo. Gutom kayo ko. Ansa ni? Sobra na siya sa ako ang baon. Imo na na. Ha? Imo na na. Dawat ka dayon. Ganit, bi. Amin na imong kamot, bi. Ano? Imo na na. Tinuod ka ako na ni. Laki. Kamay na lang noon na, mga sinsiyo. Pero makapalit pa na pagkaon, ana. Makakaon na ka, ana. Oo, makapalit na dyan ko. Paano yan? Dadansan ako si mama kay wa may pagkaon sa amo. Nahurot na nga mong bugas mais. Ala, mauba? Sige, sige na. Palit na dito. Ano masudlan na ng imuntihan ko'y muli na sad baya ko. Salamat, Ania. Uy, sa pa yan, bubit. Igi na, babay na. Babay. Babay yan. Salamat. Bye. Bye. Adto na ko. Palit ako paan. Gutom na kay ko. Mandali siya ko pauli aron na makakaon si mama og paan.
paspasan ako ang paglakaw aron na makaabotan ko sa amo. Adto ko mapalit og pahan sa ila ni nang bikbik. Og ni nay iking. Hala. Ikalit pagkabog ng hangin. Huwag man nang magdagom. Nya dili kawanon. Mibog na man ang panahon. Ayan na. Ano na may tindahan diya sa unahan? Huwag man may tindahan ta diha. Lo, imposible yan sabkod. Kung karoon na nagkitukod at lawa. Hawan man na diyang dapita. Kakahuyan naman na diyan sa tumoy. Pero ano, kalit pa lang ang tindahan. Papagani na diha, pagikan ako ganina pa daw sa eskulahan. Lo, kay pulungan. Ay, kuan, kumusta ka sila si Isyat sa nga atong gitagaan og mais kaganina? Kilamian basad ka sila, no? Bitaw man no? Pero, lami bitaw gid kaayo man no? Una ko'y kay puti kaayo, murag musidlak sa kaputi. Tagsara kaayong ingon anak kaputi nga bugas mais nga murag kristal gyud ang iyang kaputi. Ay, pagwara ko gamay be kay atong tan-awon og klaro nak. Ama. Oh, hanama! Oh, ngano man na? Dali, dali! Tanawa! Ang bugas mais ma, tanawa! Kay ngano man na, ha? Nak, ngano man? Nawa, oh. Oh, ngano man? Nawa, puno kayo sa dalinan. Nga, daro ma. Napuno. Murag wa makuhay ang bugas mais. Hala, tuod no? Ato man ang tanang nakuhaan kagabi na kay naglungag man ta. Unya pag yun, atong nahatagan sila sinang isyat ni mo. Usa po to ka plastic bag. Kay mangatag pud bayan na sila og sila mo ay naanato. Mukha ni nga di po ko ma. Anong puno manggihapon kay ni? Hala, ngano magkahananak? Tay para kun bi. Sultihi kong tarong bi. Kung diin na ni mo ng bugas mais, ha? Oh, dali, dali ma. Manlingkod sa ta. Kay sultihan ta ka. Nasugdan ko na, Malina. Maayo kung mao ka na, Niol. Laing nila lang nausab sa kalibutan. Ang mahiagom sa atong paghukom, Malina. Husto ka, Niol. Og tutukan nato og maayo ang dagan silang kinabuhi matag segundo, oras, ug mga adlaw. Ilabi na ang iyang inahan. Oh, Malina. Gisugdan ko na. Anak, sa kong paminaw, dili ordinaryo ang tao katong giingon ni mong pupo nga mo itag-iya sa maong tindahan. Ansa ma? Ansa ba ti may pasapot ma? Dili ka laing linalang katong tiguang nga, anak. Mama sa day. Lain sa kagunahuna ba da? Lagi, nak. Base sa imong gipanulti nako, murag lahi gyud. Labi na atong imong giingon diin nahimutang ang iyang tindahan. Nga, wa may tindahan diyang dapita sukad pa sa una. Unya nga nung kalitraman nga nitungan ng tindahan, ha? Ma, Ikaduha, nga nung maning bugas mais nga gikuhaan naman ni nato. Kaklaro atong nakuhaan na gyud nato og daghan gabi, eh. Unya nga nung puno pa man gihapon lagi ning taro nga atong gibutangan sa ato ang mais. sa imong paminaw ba? Lagi kay lahi nini nga hitabo ama. Kanang mutuday kag iyang nana ma. Kadit. Nagpaminaw maayo, ha? Ma, anong Tessa, nagkabarog lagi dayon ka. Oh. Naaptik lagi dayon kagkalit ma. Ano man ka ma? Ha? Okay ra ka? Nga naman di ay ko. Lo, huwag ka kabantay ni mo ma. Ala, Huwag yung kinabantayan. uy, tuod ha. Murag wa day sakit ang akong mga tuhod, nak. Nagabarog na dayon ko. Wa sa ko kutasi. Di na luyang akong pamati. Ano ka ni, nak? Ambot ma.
Basta gani ko naibong ko ini ron. Hala, kanindot na sa akong pamati, anak. Gaan na gid kayo akong pamati. Tanawa na. Tanawa, magkaambak-ambak na ko. Ako nining bugas mais. Dadan ako siyan yan. Kay yarab akong tagaan. Usahay o kanang makaon. Usahay, kwarta. Para ipalit na akong kaon. Isa na akong plastic. Akong daghanon og kuha. Nya, nakalungag naman siya ko. Ako ginipalitan ng bugas mais, pi. Nana. Nana, klaro kayo nga daghan ang nakuha. Ako ding susihon inig uli na ako gikan sa eskwelahan, be. Aron ako gimasakpan kung mapunog yapon ni balik. Yan, imo na niyo. Unsa man na? Bugas mais. Bugas mais? Oh. Oh, kaon ba po anak sa inyo? Oh, mukaon man. Pagluto man usay si mama ug ingon anak. Ay, para man kuno na siya sakit nga diabetes. Payo man kuno na niya. Di ikaw ka mais? Mukaon ko ana oy. Ang saon na dili. Pero lami man na. Oh, lami kayo ng among bugas mais baya. Awan ninyo! Tagaan yan! Bukas mais ko na siya yan! Nasod ni sila ay. Uy! Kakit ko di mo bubit! Bugas mais lang mo mahatag niyan yan? Ala, pabrihan ni mo, oy! Pobre bitaw ko. Aw! Kibaw man de ka? Kuya. Ay, sige, dool yan yan. Nya, mataghatag bigo ka ng bugas mais. Yaks! Taluod di mo, oy. Humain kan o na ng yan, oy, di mais. Oh, brato na mais, ha? Ay. Hala no, hawak ko no mo diri pi. Ano ni duol ay mo diri oy? Wala man ta may magsamok ni bubit niyo dia. Iduol lakit mo diri. Ano man buli mo ni bubit ta? Yung buli mi. Angal siya. Itiyan, Angal. sakti lang na sila. lang. Ano na sila? Tagda, tara na. Nakita dito na. Mga kapon kayo. Ay, pagbiya, oy! Hala, nabuspot sa plastic nga gisudlan sa bugas mais. Usik! Anong imo man nagilab ni oy alas? Maldito jud kaayo Ano ka gilak oy. niya man na nimong plastic? Kaya po na ino ng bugas mais. Ay, kausik ana oy. Akong pupuon bet. Ayaw na yan. Kora. Hello. Oh, Mga maldito jud mo. Katag lagi! Katag sa mo! Tabagan ko sa lahat, ay katagong sa mot, Ayaw ba? Nakapabagay matpukho niya, bubit! Pamahawa na mo. Hawa na mo ka. Dili makatarunganon ang gibuhat ni ana mga bataan niyol. Angay silang silutan. Husto ka. Gusto ko nga karon dayon niyol. Silutan sila. Matuman Malina. Ako'y bahala yan ang mga bata. Karon dayon. Mawagtangan ug kusog ang inyong mga tiil. Dili mo kabarog. Dili mo makalakaw. Wala mo na pupala! Sige lang! Pasag din silang mumupuan na, guys! Mapil ang basog pupuan na nila! Mapil ang lungagang bas! Oo! Agigi! Pupua niyo, bubit! Pupua na yun! Wait ha? Magkuha kong basa. Aron ako idugag butang diha. Maipon ng bugas mais. Lala! Gigi! Gilas! Gigi na pagwa! Pagwa niyo! Magkuha ko. Patangan! Hala! Alas! Natumba ka! Ano mo ka? Biyali! Ba't? Ang tumpakan dyan! Ano mo ka? Tumba
mga! Agay! Agay! Ang tagoy! Tilit na mo yun! Ano si Alas lagi? Ano? Naunsan ka, alas! Hindi ko! Ano nga tumba ba ta? Hindi ko makabalog! Tabang! At tabangin ko ninyo, guys! Hindi ka naman kabalog alas! Ano ba na sila? Ano naman ni... Hindi ka ba kabalog? Huwag gusto ko akong tir! Hindi na ko maliyok! Abang! Ano naman na sila? Ay! Ang saman mo, ay! Mabit! Hindi mong ibuata mo, oh! Ha? Huwag ko gibuhat ninyo. Bitaw, wa may gibuhat si Bubit gud ninyo, gud. Kalit naman mo katumba diha. Ay, gitukbot mo mo bubitoy! Asyo, oy, kalayo na mo ni yan ay, layo naman mi. Bitaw, kamo pa man gani anang ilabot ni Bubit? Hindi ko makabalog! Hala, Ano man eh! Tabangin ko ninyo! Abang! Di balik lang kong tir! Di ko maliyok! Yan nato sila tabangan na, dali. Dali na. sige Bubit. Dali. Alas, bangon mo. Gunit ako. Ganit mo. Kaya kanino nito lang! Di ko bago! Nagawad sa man mo. Dali. Dali, ikaw gunit mo. Teacher! Tabang! Gikulata ming bubit! Unsa? Oo, ma'am! Ikulat kami ni Bubit! Abang ma'am! Iyang gibunal-bunalan na nga mong mga tiil! Ma'am, di alam may makabalog! Di ba, guys? Oo, ma'am! Ginoon niyo na, ma'am! Tanawa, unsa ka bagakon ka ng bata? Tumuon. Silang tanan, mga bakakon. Mo nang angay silang hatagan og leksyon ka ng mga bataa. Oh, doon ako'y nahuna-hunaan, Malina. Unsa ka na, Niol? Unsa? Bugti sa ilang pagkabakakon ug matumo-tumuon. Maog kini ang angay nila. Guard! Guard, dali! Tabangin ko ninyo. Dili naman makabarog ni mga bata, ah! Yes, ma'am! Dali! Gulat mo ako, be! Dali! Mga bata, dali! Ligod mo, dali! Bobet, tinuod ba kini? Nga imo silang gikulata? Ha? Mama ko mang ilabot nila, ma'am. Yan? Bitaw, ma'am. Witness siyo ko, ma'am. Wa mangilabot si Bubit nila. Sila may nangilabot ni Bubit. Bakakon! Bakakon nas bubit, ma'am! Asa lang siyan yan? Bakakon na! Gikulata may ng bubit! O kaya pa yung gibunal-bunalan ng among tiil! Munang, di na may makabarog! Tinood na, ma'am! Sumbong tikas kong parents, no! Bubita ka! Bantay rin yung ka! Tabi! Sumbong ka na mo sa mong parents! Oh! Isumbong sa principal, ma'am! Sumbong na principal! Gusto naman ni Ana, maugid ka na mahitabo. Ipatawagid mo aning hitabo, ah. Hasta ng inyong parents. Kanang bugas mais nga! Nangatagat, ma'am! Kita ka na, ma'am! Tuod. Nga naman na, nakatagman na diha. Ang! Iyang isabwag na mo, ma'am! Iyang sabiyag ba? Munang nakatag na diya! Oo, kamo kayo! Di na tinuot, ma'am. Wala na akong taon gisabiyag nila. Si Alas ang naglap niya na, ma'am. Mo na nga nabusbus ug nakakatag diya. Bakak! Bakak! Alas? Gano ka? Ano? Alas? Hala! Nga naman na si Alas, oy! Dili na lagi na siya makasulti! Alas, ang sinahitabo ni mo. Nga nung dili naman ka makasulti. Alas! Ano mo? Dali na mga itong tinsalan! Ikaw din bubita! Ikaw yan! Bad ka bubita! Sipot nyo ka! Unsa? Stop it, kids. Bad mo niya, ha? Ay, noon pita naman! Di mo na si bubit! Hala!
Wa man ko'y kibuhat nila, ma. Dili man tinuod na ako silang gikulata. Di man tinuod na ako silang gibunal-bunalan sa tiil. Di sa tinuod na gisabiyagan ako sila sa bugas mais. Namakak man sila, ma. Hilom na husto na. Ayaw na paghilak. Eh, Nituo ko ni mo, Bobet. Nahibaw ko nga dili ka makahimo, anak. Buutan ka nga bata. naaman siya yan. Nakakita man siya nahitabo. Ayaw ka balaka, anak. Kung ipatawag ta si principal, kung magatubang ta dito, uban ng ilang parents mo adto ko. Ayaw ka hadlok. Basta magsulti lang tas tinuod, o watay gibuhat kadautan, unya limpyo ang imong konsensya, dili ka angay mahadlok, anak. Mo na'y timan Nakasabot? Ha? Oh, Bisan pa og ilag yung ipamugos nga nakasaka. Ikaw gyud ang ilang himuong dautan, ug dili sila mutuon nimo, sige na lang. Naa ang Dios nga naas kahitasan, anak. Siya ang bugtong na sayod sa kamatuoran. Siya ang muhukom og dili ang mga tao. Dili ka pasagdan niya. Bulahan ang magpaubos, anak, kay ipataas kini sa Ginoo. Ug ang mapahitason, iyang ipaubos. ma. Sige na, pahuway una. Tanaw na ko nimo, kapoy kay kanak. Ako na'y maglungag, ha? Ako na, ma. Okay naman ko. Ay, kinig yung anak ka, uy. Nahala, sige. Ikaw mang kaha. Muadto na ko sa tindahan, ha? Mupalit kog sardinas. Atong kamunggayan. Nakapanglabada man ko ganina, nak. Ha? Nakapanglabada na ka, ma? Puno lang gyapon na nga mabugasan. Dili man ni ordinary jud ba? Ang hitabo na ni bugas, mais nga ako napalit sa tiguang. Lain na yun ni. Si Mama Sad, kalit lang nga nalagsik. Sa kanya nakakaon may ining bugas mais. Balikon to na ako si Popo. Makigsulti ko niya pa ining bugas nga mais. Di ni magitong dapita. Di ko masayop. Pero ano, wala naman. Kay bulungan. Wala may tindahan din eh. Kapag na sa hangin. Nanglimbot akong balibo. May hapon nun daw. Piyawan ako eh. Sayod kong doon na kagipangita. Kuyawa yun ako lagi lo. Kalit naman kagtunga. Dili magpakita ang tindahan. Ha? Magpakita lang ang among tindahan sa mga tao nga gusto nilang pakikitaan. Diyan po may pasapot lo. Pakiton lang nini ang mga taong naglisod og nanginahanglan og tabang. Ihatag nini ang unsa may imong gikinahanglan. Apan, pagbantay lang. Kay doon na kinibugti. Bugti. Diyan po may pasapot lo. Kung nun sa man ang grasya nga imong nadawat gikan ni ine, adunay dakong bugti. Dakong bugti nga ilang kuwaon usab gikan kanimo. Ha? Unsa? Ang bugas mais? Basta, pangandam na lang daan bata. Unya na kini magpakita pagbalik kanimo ang tindahan. Kung andam ka na. Andam? Saon siya lo? Basta pangandami ang grasya nga imong nadawat gikan sa maong tindahan. Pangandami ang bugti sa bugas mais. Lo, pwede pasabtan ko di mo? Lo, ay sa paglakaw. Magsulti sa talo. Pasabta ko. Wala siya maminaw na ko. Doon na gito ipasabot na yung gisulti da. Pero naglibog ko.
Bantag naman di ay. Ay, may si mama. Mama din eh. Ma? Ma, hay ka ma? Oh, naman din siya sa tugkaran. Nagbarog. Nagunsa ba siya diha? Nagbarog niya. Nagtungok ra. Ma? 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 Mura ko siya kadungog na ko. Ma! Tulo na ko. Ha? Ma, nagunsa ka din eh. Nagbarog naman ka din eh. Ano, nagtungok man ka? Nakaigyo na na. Kipanugnaw ko. Murag, ako'y lahi nga nabantayan sa kong kaugalingon. Murag, lahi gyud. Kapang akong mga kamot. Oh, lo, kapag na siya mga kamot ma. Ano man ka? Di na kay gibati? Di na kay sakit? Wa ko'y kibati. Wa ko'y sakit. Ligon ako. Lagsik na ko. Naayon ako. Pero, dunay kalainan sa kong kaugalingon nga di na ko masabtan. Ma. Babit! Yan. Nga naman din ka din eh. Kanina na ba ako sige pangita ni mo ay. Hala. Tempa, nagila ka? Maman. We, wako no. Klaro nagila ka? Halagi. Nagilak lagi ka, oh. Ano nagilak mo di kabit? Giaway na siya ka sa mga hambugiro? Halagi. Oh, lucky. Kung manabaya mo, giusay sa principal, o kinabaya, ni-promise na sila nga dili na sila manghilabot nimo. Kay, naklaro man kid nga dili ikaw nang hilabot nila. Kay, gipatambalan man kuno sila sa ilang parents og kanang tambalan kay, nga ako na'y nakatambag nila. Aw, naibaw, noon nga gisilutan din sila sa engkanto. Kay nasuko ko nun nila. Mao, wa sila makalakaw o di po sila makasulti. Mauna, tagam, mga maldito man. Tinaw di nga naingkanto yan. Makatuwa na dyan ko. Labi na sila naitabo na mo ka. Oh. Nga unsa man, pet? Wala kini mo kilahos. Lahos na ang imong isulti, uy. Ha? Waoy. Paano to? Ma, asa ka? Wadto ko sa merkado. Manto ka sa merkado? Imo ra gibalik ang akong gisulti, Bubit. Oo. Sige, ato na ko. Ubanante ka mo. Wa man may klase. Ayaw na. Ano ko mag-uban pa mong gikan ako? Kaya na ko nga ako rang usa. Pwede ra gingwa ka. Bilin ka lang din eh. Tapos ako. Ma. Lo. Dako na kayo kausapan si mama. Lahi na kay siya. Masugot na siya nga ako. Di ko muban. Ngonta, gusto magid na siya nga muban ko. Pirmi. Pero karon, lahi na siya. Wala magkinalan ako. Nasab na yan tinagdan ako. Ito na hangin na kalit niya. Ilabay. Kabugnaw. Hala, ito na anino nga milabay. Huwag nawala sa pagkalit. Anino kita kung nakita. Anino kita. Ay! Kondo! Lo, ikaw. Pakuratan dyan ko niya mapirmilo eh. Nasabdan mo na ba? Ayun pa. Kisa mag-iimong nga anday lo. Tiga din man dyan ka. Mukalit ra makagtunga oy. Di na kinahanglan na may kag kinsaw kagadiin ko. Ang akong mga pangutana, andam ka na ba? Lo, dako kausapan akong mama. Lahi na kay siya karon. Naglibo ko kung nga nga kalit siya nga nausap. Ang tindahan, ang bugas mais. Ayaw kalimot, doon na kinigipangayo nga bugti. O akong nasabot nga ang imong inahan ang bugti na ini. Ansa? Say, pasabot ni mo?
Mahimong mawa kinimo ang imong inahan. Bugti sa grasya nga bugas mais nga inyong nadawat. Tungod na ini, wa na mo maglisod sa pagkaon. Wa na mo bati ang kagutom. Wa na masakit ang imong inahan gumikan sa pagkaon sa maong bugas mais. Kumaunalo, andam kong mauli sa bugas mais dito sa tindahan na akong gikuhali ni. Dili ko masugot ni mawa nga ako inahan. Dili ko masugot nga himong bugti nga ako inahan. Imong iuli ang bugas mais. Dili basta-basta ang imong buhaton nundo. Dili na ka na ingon anak ka sayon ang pag-uli sa grasya nga bugas mais nga imong nadawat gikan sa maong tindahan. Kung imo ka ng buhaton, andam ka na bang moatubang kanila? Andam ka na ba sa tanan? Kung nandam ka na, ikaw mismo ang moadto sa lugar. Diin mo makita ang maong tindahan. Og pangita kini, sangpita kini, og inga nga andam ka na. Panganda, Malina. Hapit na. Oniol, panahon na alang sa atong paghukom kaniya. Manginaot ko sa atong kalampusan, Malina. Ingon na usab ako, Oniol. Maglungag na ko, aron na sa'yo may makapanapon ni Mama. Alo, bugas mais. Ano man ni? Mara magdagan na mo kalagom ang kulor. Puti mang takay ni. Halos manggani nga mo sitlak sa kaputi. Pero karon, mingit kita kulor. Milagom. Ang bahala na. Lungagon ko lang ini, aron na namin makaon. O lagi, musunod ko. Isa nang sa iso ko ninyo. Sharon? Andam kong mutuman. Si Mama? O lagi, musunod ako ninyo. Tumanon ko ang inyong gusto. Ma? Ay, sama. Ay, pagdoon. Imo silang matumbal. Ha? Matumbal? Ang siya'y matumban mo. Mga bugas mais, na siya'y tiilan, nang lihok, nagsidlak-sidlak. Ayaw sila kilabti. Nagkigsulti sila nako. Doon na sila gisulti nako. Dili, ma. Ayaw diya, ma. Adto na to sa... Dili ko! Ma, ang imong... Dili ko! Ang imong mata. Puti og hayag kayo. Ano naman na, ma? Sabanin naman mo. Ayaw sapa. Dili ko gusto ini. Kinibugas mais ang hinungdan. Ako nang iuli. Balik ko ni nila, di ko gusto yung itabol ni mo, ma. Kung sabay gusto nimo, ha? Ngumagot man na sa tagbalik. Maglisod na sa pagkaon. Masakit ko. Dili ba mo imong gusto? Atong gusto nga dili ta magutman. Maayaw ko sa akong sakit. Busa ayaw ko nikiuli. Ayaw yun. Maning lugara. Indapitan ako na ang tindahan. Ngayon si Lolo. Nga ako nung isang biton. Popo! Yan ako! Popo! Kaya ko iuli ni mo ang bugas mais ngayon mong yatag. Di na ko ini. Popo! Pakita na ko, Popo! Oh, ang tindahan. Nagpakita ng tindahan. Ako lulon. Popo! Pakita na ko! Popo! Popo! Kumusta, Bubet? Salamat nga. Ipakita ka. Tinood ka na ang gisulti ni Mama nga dili kasama na mga ordinaryong tao. Tinood pa? Nausa pa yung itsura. Unsa ko ikalagyad kanimo, Bobet. Oh, nahimo kang batanon. Engkanto ka. Pasensya na kung mibati ko kahadlok karon nimo, ha, Popo. Pero kinalan ko nga matubang nimo kay akong iuli ang bugas mais nga imong gihatag nako. Di na ko ini, kay ko makagusto sa nitabo sa kumama karon. Lain na kay siya, ug kung tinud man ganang gingon ni Lolo nga doon ay bugti ang pagdawat nako sa grasya nining bugas. Ug ang bugti ang ako mama, di ko masugot. Og nagtuo ka. Nga basta na lang ingon anak ka sayon. Nga imong iuli ang bugas mais.
Dili, bubit. Kung gusto yu ka, doon ako'y kondisyon nga ihatag ka nimo. Ansa man? Magpili ka. Dili ko kuhaon ang imong inahan. Magpabilin sa nimo. Apan doon na kinibugti. Ansa man? Kuhaon ko ang imong gugma. Gugma? Oh, kuhaon ko ka na. Kauban mo siya. Apan dili ka na mubati og gugma ngadto sa imong inahan. Di na ko mabati og gugma ni mama. Di ko masugot anak. Kinsa ko? Ako si Malina. Siya ang akong rayna. Nabati ko kamo. Ug nabati ko ang imo ang pag-ayad sa kondisyon ni Niyol. Ako ang muhatag og kondisyon kanimo. Dili na mo kuhaon ang imong inahan. Ikaw ang among kuhaon. Ha? Ikauban mo ang imong inahan sa mubo na lamang nga higayon. Ako nasabot nga tungod sa imong gugma ngadto sa imong inahan. Dili ka mosugot nga mawa siya kanimo. Busa, mosugot ka ba? Nga ikaw na lang ang mawa sa iyang kinabuhi? Oh, masugot ko. Mahal ko si mama. Gusto ko malipay siya nini kalibutana. Di ko gusto nga mamatay si mama. Ako na lang, Reyna Malina. Osbon ko, bubit. Pagpili. Mabuhi ang imong inahan nga ligon. Baskog ug malipayon. Apan, wa ka sa sud sa iyang kasing-kasing. Sama na, nga wa siya'y kasinatian nimo. Way gugma tali kaniyang duha, nga inahan ug anak. Oh, ikaw nga magmasakiton ug mubo lang panahon. Nga ikauban mo ang imong inahan. Apan puno sa gugma ang usak-usa kaninyo. Anaa siyang magatiman kanimo. Mag-uban mo hangtod nga mawa ka nining kalibutana. Mas piliyon ko ang ikaduha. Bala na nga, ubo na lang ang panahon nga among ikauban. Basta, magpabili lang ang among gugma sa sagusa. Isipin na anak, na ang gugma namon ni mama hangtod nga mamatay ko. Kun mao ka na. Nilampos ka, bubet. Ha? Pilangkos? Nilampos ka sa mga pagsuway. Putli ang imong kasing-kasing. Puno sa gugma ug kamatinud-anon. Busa kami mohukom. Amo nang bawion ang bugti sa bugas mais. Nga among gihatag kanimo. Gikan karon, maangkon ninyo ang kaharuhay sa pagpuyo. Layo sa kasakit ug kalisod. Tungod sa imong tiunay nga gugma. Giyahan ka namong mga inkantuhanon. Na magpuyo mong malinawon ug malipayon nga puno sa gugma. Salamat kayo, Pupo. Ako, si Haring Niyol. Salamat, Hari Niyol. O Reyna Malina. Dagan kay salamat. Mga bata, natapos kong aso inyo ni Simnaon ng naguluhan. Bugti sa bugas, mais din nilang sa mga aso di ko'y gulat. Kinitran siluat di Sir, mga atong sound band, directress sa dato, si Ate Martes Parba Albores, ang atong sound band, si Kuya Ricky Bangis Garing, audio editor, no, ang atong spinner, si Kuya Joel Binsi, ang manager sa Bien Aqua. Audio editor, Kuya Ariel Mangkaw, ang tagiya sa Iking Binding and Ropes Installation. Sound band, usbon ako, si Kuya Ricky Bangis Garing, ang tagiya sa Bangis Sinaw, Dishwashing Liquid. Kinitaran, dalit ka na to sa RMN Drama! Ni Nanay Pinangga.